ginahimong manhunt operation sa Police Station 8 sa General Santos City Police Office. Batok sa tulo ka mga lalaki nga nalambigin sa sere sa kawat ug manok pang sabong. Human kining daling nakasibat ato sa gihimong operasyon kaniadtong Disyembre 27 ning tuiga. Giila ni Police Major Robert Forres, ang Station Commander sa Police Station 8, ang mga sospek nga silang Romy Jan Bordahe, William Fernandez Jr. ug usa ka alias Mangkong Dacuyos. Inuman masikop sa hot pursuit operation ang ilang kauban nga si Romel Olarte Bordahe, 36 anyos, sa crossing Mabuhay, Barangay Mabuhay ning Dakbayan. Na-recover gikan kaniya ang duha ka manok pang sabong nga gipanagiyahan ni Francis Ern Imbong, duha ka karton og usa ka motorsiklo nga gigamit sa krimen. Matod sa kapulisan, ang maong grupo ang giingong notorious nga kawatan og manok sa Dakbayan sa Jansan, lagip na sa lungsod sa Tupi ug Pulomolok. Giandam na ang kasong theft batok sa mga sospek, samtang gipaspasan na sa kapulisan ang follow-up operation aron madakpan ang mga nakasibat og ma-recover ang uban pang nangawalang manok. Mister, ipabiling andam kanunay ang imong kaugalingon sa inong sabong sa gugma ni Mrs. Tumar og Turbo Dietary Supplement for Men. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, ex-FM News.